malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB ining dayong kilom-kilom sa adlawng Domingo. Kini si Leo Lastimosa, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Magpasalamat ninyo nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapuna, atong kitay tulan og Archimedes Trajano. Tingali pipila ninyo nakatimaan ining maong ngan usa ni sa mga batanong aktivista nga gibuno atol sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. O karong hapuna ang umong suginlan ngano nga di nato ang ayang kalimtan ang iyangan. Magsugod kining atong sugilanon karong hapon ni adtong Agosto 31, 1977. Kapin 46 ka tuig na ang nilabay. Diin mo anang tuiga 1977. Kung kahinungdom mo August 1977, 46 years ago, may nusi inyong edad o 46, mo na ang inyong pangidaron. O kung makahinungdom pa mo, mas maka-appreciate mo ni imaong sugilanon. Si Dr. Iris akong gipangutana, kung siya mahinungdoman sa 1977, mato niya third year college siya. Niya nang higayuna. Atong adlaw, August 31, 1977, dunay open forum na gipahagayon sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ang presiding officer atol sa open forum mao ang national chairperson sa Kabataang Barangay, nga karon mo ang sangguniang kabataan pero KB ni pagsugod, si Amy Marcos, ang kamangbuangang anak ni anhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. o siyang asawa nga si kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Isip national chairperson sa Kabataang Barangay, iyang gipasabot unsay mga programa para sa kabataan, unsay mapaabot sa mga estudyante o sa kabataan gikan sa Kabataang Barangay. Kay open forum man, gitugutan nga mangutana ang mga estudyante sa pamantasan ng lungsod ng Maynila na nanambong. Katong maong open forum, patambungan sa tusib, giablihan sa to sa mga estudyante sa ubang mga kolehiyo o universidad dito sa Metro Manila. Usa sa nitambong, niadtong higayon na si Amy Marcos, 21 years old. Usa sa nitambong, 21 years old sama ni Amy, ka estudyante sa Mapua State University, na si Archimedes Trajano. Isa siya siyang kamot, gitawag siya o nangutana siya ni Amy Marcos. Ang iyang pangutana, kung dili pa ka anak sa presidente, ikaw kahay mahimong chairperson sa Kabataang Barangay? Nganong magkinahanglan man nga kinang mga anak sa presidente ang mangu sa Kabataang Barangay? Ug unsa may imong komentaryo mahitungod sa mga pasangil sa pangabuso sa human rights sa gobyerno sa imong amahan? Mo ni mga pangutana ni Archimedes Trajano atong August 31, 1977. Significant ni mao mga pangutana kay mautoy katapusang higayon nakit-an si Trajano nga buhi. August 31, 1977. Human sa pila ka adlaw or 2 days later, September 2, 1977, nakit-an ang usa ka patayng lawas sa daan dito sa siyudad sa Manila. Gitawag sa kapulisan ang inahan ni Archimedes Trajano nga si Agapita Trajano o gisusi kon iya batong anak ang namatay. Nakita ni Agapita sa morgue ang patayng lawas nga gibukutan og puti na habol. Pag-abli niya sa puluhan, iya nakitaan ang naong ni Archimedes Trajano na gisit-gisit
sa mga dinunggaban, ng lagom sa bunog, nilagom ang tibok lawas, nilagom ang tibok naong, nabulit sa samad ang ug ang dagway, ug ang liog, ug ang nakalilang bahin sa lawas. Pero iyang anak, ang patayng lawas, si Archimedes Trajano, sa dayon ng 22 anyos, namatay. Giingnan na sa kapulisan na naapil sa rambol sa iyang dormitoryo. Pero nagduda si Agapita Trajano. Ito, nangutana siya sa mga kauban ni Archimedes, kay aktivista man to si Archimedes, so nangutana siya sa mga kaubang aktivista. Ningon sila, paghuman kuno ni Archimedes o pangutana ni Aimee 2 days before, atong August 31, 1977, gibunlot siya sa mga sakop sa military intelligence, gipagawas gikan sa venue sa open forum, ug wa na nila ikita. The next time nakitaan kadto nang nagbad-ay na iya patayng lawas sa usa ka daan dito sa siyudad sa Manila. Tungod ato nagduda si Agapita na dunay kalambigitan si Aimee Marcos sa kamatayon sa iyang anak. Pero unsa may iyang mahimo? Absolute ang kontrol ni Marcos sa gobyerno. 1977 mo'y height sa iyang diktadura. 5 ka tuig human ideklarar ang martial law, wa pay siak ang diktadura ni atong higayuna. Hingpit ang pagkontrolar ni Marcos sa tanang hukmanan, sa tanang mga ahensya sa gobyerno, tanang mga sakop sa media, tanang mga ahensya. Busa, asa man sila dangop? Asa man sila dagan? Kinsa may ilang sumbungan, wa sila nahimo. Kung ipakaingon sa mga Trajano nga goodbye bunot, hingpit ng malubong sa kalimot ang kaso ni Archimedes Trajano. Pero ilang na mautudan na dunay Ginoo. Ug gawa matuog ang labaw makagagahom. Niabot ang tuig 1986. Siyam ka tuig human gipatay si Archimedes Trajano, niulbo ang EDSA People Power Revolution, napalayas ang diktadurang Marcos gikan sa Malacañang. Ang pamilyang Marcos, apil na si Aimee Marcos, napugos paglayas sa Malacañang o gilupad sa mga aeroplano sa Estados Unidos ngadto sa Hawaii. Samtang dito sila sa Hawaii, nakakita o kahigayunan ang mga Trajano pagpasaka og kaso batok ni Aimee. Di man sila kakiha ni Aimee din sa Pilipinas. Unsa may ilang naganan? So, ipasaka sila kaso ni Aimee dito sa Hawaii. 1986 nagipasaka ang kaso. Ilang gipasangilan si Aimee nga mao'y responsable sa pagtorture o sa pagpatay ni Archimedes Trajano. Yan ang higayuna, 28 years old, 30 years old si Aimee. Kay 9 years later, 30 sa unta kung buhi pa si Archimedes Trajano. Gihusay sa korte sa Hawaii ang kaso. Nanalipod si Aimee nga di siya mahimong ikiha, kay doon na siya immunity, kay opisyal siya sa gobyerno. Kay chairperson man siya sa kabataang barangay. O daghan pa kayto siya mga pwesto nga gihatag sa iyang amahan na si anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. sa dayon nilang layas sa Malacañang in 1986. Pero sigon sa korte, dili siya authorized na opisyal sa gobyerno sa pasangil sa pagpatay ni Archimedes Trajano. Mao tong 1991 sa ato pa naabtan og 5 ka tuig ang korte sa Hawaii sa paghusay sa kaso og nahukman si Aimee Marcos. Manotok pa itong higayon na minyo pa man sila tami manotok nga guilty. Pero kaso man tong sibil,
awardan sa korte ang mga trahano og 4.16 million US dollars isip damages. So bisag sa kagilgig sa mga abogado ni Amy dito sa Hawaii, natutlan siya sa balaod na dili mahitabo kung diri pa sa Pilipinas gikaso. Of course, dili mapriso si Amy kay gipaninglan naman siya og danyos. Pero dili makolekta sa mga trahano ang damages nga award sa korte nga 4.16 million US dollars kung dili ipatuman sa mga korte dinhi sa Pilipinas. Atong higayuna ang administrasyon na ni anhing Presidente Cory Aquino. So doon na sila kahigayunan nga mangulikta. So nigawas ang desisyon dito sa Hawaii 1991. Nidangop ang mga trahano sa Pasig City Regional Trial Court aron nga ipada ang summons ngadto ni Marcos, pahibaw niya sa desisyon sa korte o pagpangulikta na sa mga trahano sa gi-award sa korte sa Estados Unidos niya. 1993, giluwatan sa Pasig, sa korte sa Pasig, ang opisyal na notisya ngadto ni Amy Marcos mahitungod sa pagpangulikta na sa danyos. Dito sa Pasig, gipasaka sa mga trahano ang kaso. Kay katapusan na lang nahibawan, si Amy tuwa magpuyo sa Pasig. Kay asawa pa man siya ni Tammy Manutok niadtong higayuna. Doon ay kondominium sa Pasig na may ilang Pinoy-anan. In fact, gisulti pas korte room 104 sa usa ka kondo sa Pasig ang Pinoy-anan ni Amy Marcos ug ni Tammy Manutok. Ang depensa ni Amy, wa siya kadawat sa notisya sa korte. Unya, ang notisya nos korte gihatag sa unauthorized niya nga representative. Napaghusay na sa korte sa Pasig, napamatud-an na si Amy Marcos nagsigi og adto sa condominium. In fact, naa siya sa logbook. Gilista isip Mrs. Manutok. Pero man si Amy wa na. Nagbuwag na silang Tammy Manutok, di na sila magtiayon ug dito na siya nagpuyo sa Singapore. Wa na siya magpuyo din sa Pilipinas. Magkanian na siya sa Pilipinas. So di na siya mulupyo dinhi. So di na wa na siya magpuyo atong iya Pinoy-anan sa Pasig. So ningon ang korte unya kining imong ngan dinhi nga nagsud gawas ka sa kondominyo makadaghang higayon isip Mrs. Manutok unsaon man naman lang ni ingos Amy wa mo kahibaw. Tingali ang mama ng Tammy Manutok, ang Mrs. Manutok, wa mo ka siguro ako ba na? So labihan ka dangog ni Amy sa iyang mga depensa. But nevertheless, naingon ang korte sa Pasig, sakto ang court sheriff sa pag-serve sa notisya ngadto sa enkargado sa condominium. Kaya wa man si Amy dito, so gihatag sa sheriff ngadto sa enkargado, sa administrator silbi sa kondo. Ingon sa Amy, dili authorized representative sa iyang Pinoy-anan ang nidawat sa notisya sa korte. So dili kuno to constructive na service. So iyang giapelar ang desisyon sa korte sa Pasig ngadto sa Court of Appeals. Ang Court of Appeals naabtan sa pila ka tuig ni pabor sa korte sa Pasig. Iti man dili na mga Marcos may hawd. Inihigayon na pag panguligtas mga trahano 1993 ang presidente si Ramos na, Fidel Ramos na. Igagaw sa mga Marcos, baway instrumento sa pagbalik sa mga Marcos din sa Pilipinas, pero di na nila kadiktahan ang korte. Yatong higayon na. So ang Court of Appeals niingon ang ngayang mubayad si Amy Marcos sa $4.16 million. Kaya naserbisyuhan na siya og notisya sa korte. Wa matagbaw si Amy sa desisyon sa Court of Appeals, nisaka siya ngadto sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema naabtag siyam-siyam pagdesider sa kaso. Finally, nipakanaog siyang desisyon sa kaso in 2006. Ang ponente ang nagsuwat silbi sa desisyon mao si
kanhi Associate Justice Presbitero Velasco sa Korte Suprema. Tinudlo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo aliado sa mga Marcos. Makapakugang ang desisyon sa Korte Suprema. Matod sa Korte Suprema, wa milabot anang inyong lalis kung nagpuyo ba si Aimee o wa anang kondo diha sa Pasig. Ang finding sa Korte Suprema, bag-ong punto ang ila nakitan. Matod nila, depektuso ang pag-service sa desisyon sa Korte. Kay gitakda sa balaod na duha ka paagi sa paghatag sa formal nga mga notisya sa Korte. Ang una, personal service. Sa ato kasi Aimee Marcos gid to ang gitululan sa desisyon sa Korte, sa order sa Korte, sa sugo sa Korte. Pero ningon ang court sheriff na kapila siya magbalik-balik dito sa kondo, wa man niya maabti si Aimee. So iyan lang gibilin sa administrator. Ingon ang Korte Suprema, depektuso ang certification sa court sheriff siya pag-serve sa order sa Korte. Wa niya gi-specify dito kapila siya kahigayon ni adto sa kondo, unsang mga pitsaha siya ni adto, unsang orasa siya ni adto, kinsay iyang gikasulti, kinsay ang gipangutana mahinguton ni Aimee Marcos Manutok. Basta lantugi pag-ayo sa Korte Suprema ang court sheriff. Og niingon ang Korte Suprema, depektuso. Wa mo exert of diligence. Wa man kamot ang court sheriff sa pagpangita ni Aimee Marcos, mao to nga invalid ang service. So, mura og wa makadawat, wa mapahibaw si Aimee sa desisyon sa Korte. Ang desisyon sa Korte Suprema giluwatan 2006. Hangtod karon 2023, wa kadawat ang mga trahano o bisan usa ka dako gikan ni Aimee. Hangtod karon 2023, 46 years after sa pagis nga pagtorture o pagpatay ni Archimedes Trajano, wa kapaningli si Aimee Marcos bisag usa ka dako sa iyang responsibilidad sa mga bangis nga krimen. Dako kay baligho na karong bag-o ningon si Aimee, ang atong sistema sa hustisya sa nasod baskog. Ang atong sistema sa hustisya sa nasod buhi. Ug sa dili ta angay magpalaban sa International Criminal Court sa pagpangimbestigar sa mga pasangil sa crimes against humanity, batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, kay ang justice system sa Pilipinas is more than capable sa paghusay ni Duterte o sa ubang mga gipasangilan og krimen. Kadakong bugal-bugal sa iyang sulti considering na siya labing nasuhito. Giunsa niya pagmaniubra ang sistema sa hustisya sa nasod aron makalikay siya sa responsibilidad sa pagbayad sa danyos nga giaward sa korte sa Hawaii ngadto sa pamilyang Trajano tungod sa iyang responsibilidad na pamatud-an nga kalambigitan niya sa pagtorture o pagpatay ni Archimedes Trajano 46 years ago. Muna sa sunod higayon, makakita mo ni Senador Aimee Marcos hinumdumi si Archimedes Trajano. Sunod higayon, makabati mo ining iyang mga diskurso, ining iyang mga pamahayag sa media, ayaw kalimti ang kabangis sa pag-torture o pag-ihaw ni Archimedes Trajano September 2, 1977. 46 katuig ang nilabay. Sunod higayon, maghisgot si Senador Aimee Marcos sa rule of law sa panginahanglan pagpatigbabaw sa balaod, sa panginahanglan pagsunod sa balaod ining nasura. Ayaw kalimti palihog. Kasi diyan 21 anyos pa siya. Siya pa'y national chairperson sa Kabataang Barangay on August 31, 1977. Laing 21 anyos nga estudyante. Nangutana niya. Angayan ba siya sa iyang katungdanan? Tungod lang sa mga pangutana, gibunlot sa kasundaluhan ang mga aktivistang estudyante, wa niya pugni,
Wa niya panalipdi ang katungod sa mga estudyante sa pagpadayag sa iyang kaugalingon. Hinunuwa iyang gidasig ang kasundaluhan. Suma sa desisyon sa korte, iyang gitugutan o gidasig ang kasundaluhan pag-torture o bangis nga pagpatay ni Archimedes Trajano. Kadako nga balikas. Karon ang mga namunuan nagpatuo nga tinuray nga mo serbisyo sa katawhang Pilipinon, mga berdugo di ay. Doon may babae sa berdugo. Di man matawag nga berduga, no? Mga amasuna di ay. Kabagis di ay. Di ay may Marcos sa iyang pangkabatanon. No di ta mahibog. Nahantod karong parte lang bagaa. Di yun mo angkon og responsibilidad labaw na dili mangayo o pasaylo sa binilyon ka pesos nga illegal nga katigayunan nga ilang gikawat gikan sa nasudnong paduldanan sa katawhan ug nasod nga Pilipinon atol sa diktadura sa ilang amahan. Hangtod karon pabili nilang gitaguan, padayon nilang gipahimuslan, impak gidudahan nga may ilang gipamalit o mga boto sa nangagi nga mga eleksyon pag sigurong mahibalik sila sa gahom. O karon nga ato silang gitugutan nga mahibalik sa gahom, unsay ato magpaabot gikan ni Jaime Marcos ug sa iyang pamilya. Hinaot wa nay laing Archimedes Trajano. Nasayon-sayonon na nagbunlot. Yano-yanuhon na nag-torture. Dali ra kay nilang giluba o gilabay sa daan ang patayng lawas. Unang karong hapuna, muhangyo mininyo, di nato kalimtan si Archimedes Trajano. Dili siya sama ka inila ni Noynoy Aquino, ang labing inila nga biktima sa diktadurang Marcos. Pero labaw pa siyang nagantos. Wa siya ilang nga bayani, pero kaligdong sa iyang kaisog sa pagbarog atol sa diktadurang Marcos, pagpangutana sa angayang ipangutana sa mga nagtungkaw sa gahom. Unsa sila katakos, unsa sila kahaog sa ilang mga pwesto. Why holiday nga gipahilungod para ni Archimedes Trajano sa August 31 o sa September 2? Pero hinaot, dili nato makalimtan ang iyang idealismo. Ug hinaot, makaangkon ta bisag gamay na lang tipik siyang kaisog. Bisan sa mga hudlat, bisan sa dili maayo nga mga implikasyon, bisan sa posibleng mga panimaos nga mahimo natong mahiaguman, makaangkon tag bisan gamay na lang kaisog sa pagpadayag kung sinaa sa tungod una, sa pagbuyang sa ato nakitaan nga mga kahiwian, sa atong pagbaraw sa atong matikdan nga pangabuso sa gahom. Usa sa labing makahuluganon nga tubag ni anhing Presidente Noynoy Aquino, siya pa'y presidente sa Pilipinas from 2010 to 2016. Ipangutana siya, Mr. President, nganong di mo gamiton ang tibok makinarya sa gobyerno aron pagpaningil sa injustisya nga inyong nahiaguman sa diktadurang Marcos? Na anak ka sa tanan mo tanang gahom. Maggamit nimo ang kapulisan, ang militar, ang mga intelligence agencies, nganong dili man nimo diskubrihon kinsa nagpatay sa imong amahan. Nganong di man nimo gukdon ang tinuod nga mga mamumuno sa imong amahan. Nganong di man nimo gamiton ang tibok gahom aron makapanimaos ka sa kabangis sa mga Marcos o siya mga cronies. Batok ninyo pila to katuig gipreso si Ninoy. Ya pagpaulit din sa Pilipinas ilang pang gipatay diya sa tarmac. Kung sa itubag, yan yung Presidente Noynoy Aquino. Ingon si Noynoy Aquino, para nako, mas importante kaysa pag-antos sa among pamilya. Mao ang mas dakong pag-antos o mas seryoso nga hulga sa ordinaryo nga mga Pilipino. Na way ikapanagang, way makuha nga mga abogado, way kwarta nga ikasukol sa mga buruka sa pagpanggukod
sa pagpanamastamas, sa pagpanaog-daog ug sa mga pagpangyata sa diktadurang Marcos ug sa ilang mga ahente. Ug gitumbok ni Noynoy ang kasinatian sa ilang kaugalingon nga mga katabang. Doon na sila driver, doon na sila magkakatabang sa panimay, sa dihang naghipos ang diktadura o mga ebidensya batok ni Ninoy Aquino. Bisa na mga kanhi nila katabang, kanhi nila mga trabahante, ipangsungko sa militar, ipangsungko sa kakustablihan, o gipugos sa pag-angkon nga si Ninoy komunista, nga si Ninoy terorista, nga si Ninoy nagtipig o mga dinamita, nga si Ninoy dunay armado nga mga grupo, nga si Ninoy o labing pintas nga kaaway sa demokrasya. Tutanawang kaligdong sa ilang mga katabang sa panimay. Gihaylo sila og trabaho, gihaylo sila mga panginabuhi, gitanyagan sila og kwarta. Wa sila mo testify. Batok ni Ninoy. I'm sure, pipila nila, gitorture, pipila nila, gikulata, pipila nila, gihudla. Pero why bisan usa nga testify? Batok ni Ninoy Aquino. Kaya para nila, si Ninoy, ilang na ilhan. O dili tinuod ang tanang mga pasangil sa mga Marcos, batok ni Ninoy. Wa silang gabantay nga si Ninoy komunista, wa silang gabantay nga si Ninoy terorista, labaw na wa sila gabantay nga si Ninoy doon yung mga armas o mga granada. Ug labaw na wa sila, di sila kamatuod, wa silang kahibaw, way nakahunghong nila, way bisan pasubingay na lang nila nga si Ninoy doon ay armado nga mga grupo. So ingon si anhing Presidente Noynoy Aquino, mas naluoy ko sa ordinaryong katawhang Pilipino. Kaya diyang gihasi sila sa diktadurang Marcos, wa sila gikasukod. Wa sila Jose Diokno, wa sila Lorenzo Taniada na nakalaban sa ilang kaso, articulate na ni Barong pagpanalipod sa ilang mga katungod. Ang ordinaryong mga Pilipino, sama ni Archimedes Trajano, mo'y angayan natong hinumduman. Matag higayon mo patuo kini pamilyang Marcos na sila mo'y responsable sa kalambuan sa nasod, na ang diktadura mo'y golden years sa atong kasaysayan. Hinaot ang dugo na nibanaw sa kadalanan sa Manila, kagihiaran sa pating lawas ni Archimedes Trajano, dili mo papas sa kangiog sa katuigan sa atong kasaysayan atol sa diktadurang Marcos. O hinaot, dili tamuhunong sa pagpaningil ni Senador Aimee Marcos, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o sa tanang mga sakop sa ilang pamilya nga hangtod karon nagpahimos sa kinawat nga katigayunan, sa siningtan sa mga magbubuhis na Pilipino. Wa na takakita ganino sa atong kwarta. Ug hangtod karon utangan pa ta sa mga ikikawat sa diktadura ni Marcos ug sa mga cronies. Pila na kadekada ang nilabay. Hinaot ang atong kasayuran sa pait na kinabuhi o kamatayon ni Archimedes Trajano, magkapahinumdom nato na dunay mga tipik sa kasaysayan, dunay mga panghitabo sa atong gagahapon na dili nato angayan nakalimtan. Kaya ang paghikalimot mao ang pagbudhi sa atong katiguangan na nagtukaw ni ula sa ilang kaugalingong kinabuhi aron paghatag nato sa atong nasudnong kagawasan o demokrasya. Hinaut atong gamiton ang atong demokratikanhon ng mga katungod, di lang sa pagpanalipod sa atong kaugalingon, sa mga sakop sa atong pamilya, kundi labaw sa tanan, pagpanalipod sa atong kasaysayan. Aron way makalimot, way makapanlimbong, way makapangulipas sa bangis nga mga atraso nga kinahanglan ug angay nga bayran ubos sa landong sa balaod ug sa atong sistema sa hustisya.
Umaw ka itong kahimpitan sa itong sugilanon karong hapon nga itong gitaytulan o Archimedes Trajano. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa padayon nga pagsalig o pagsuporta sa atong mga programa o sa inyong pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB Girl.